Straight mo lawas. Relax mo tiyan. Relax ka lang. Sigli lang. Hinay na kami. Ha? Ikaw usog. Wala kang expect ato, sir? Ora. Ako lang. Wala lang kayo kusog. Kumuk lang diya. Kana lang. Ikas. Ako lang ha. Ako lang. Kamot dari lang. Dapat walay kusog mo shoulder. Yung mata sir. Humuk. Humuk kay tanan niya itong kanong. Lang gamay. Mga ipamusog. Humuk lang. Ayo. Aray ko. Ikas. Walay kusog. Humuk lang. Okay. Humuk. Iba kusog. Kusog. Relax. Wala na. Basta ba? One more. One more. Kusog. Turang. Relax. One more. Turang. Okay na to. Wala yung ihok si Modo. Wala ha. Wala pa ito eh. Buklang haway kusog. Relax lang. Exhale. Okay. Ipa. Akoy. Sige. Ay, Masa. ay. Okay na. Kaya kinahanglan na ito siya i-decompress. Ay, pakusogin mo shoulder, okay? Inong tiyan ay pagkahi ay hatagin. Pero siya, ay wag kasi itong relax lang. No. Kana, ginawa lang. Sige, kana. Feel ka na yung binat, no? Wala. Ano? Nausap ko, dali. Humuk lang, ha? Sir, yung utok, sir, ha? Turo. Kana na. Sir, yung huwag daw. Good. Humuk lang yun. Tada. Sige, oops. Balik ka kayo. Ay, pamusog. Nawala. Agad pa nangaibot. Bro, may ikot pa na. Sige, ano lang ha. Kuhaan Ginawa. lang ka ng kani mo. Number. Oo. Kuha lang ang number ron. Nagaman. Oo. Kaya ako ipakuan. Palain ko to kumisis. Kaya marag. Sige daw sir, inahilaw siya tindog daw sir. Tanaw na to yung luwag siya. Ano daw siya? Kinahanglan siya ilakaw-lakaw. Garo mo siya pilit. Yung luwag ba? Luwag? Luwag. Diba? Ano? Di anak kayo lumot. Wala ka anak. Gani. Ganiya, gana ko yun. Oh, ganyan ko rin ano mo kalibangon lagi nga. Oo, totoo. Sige kung kalibang ko. Ba't nagpaita? Gani eh. Sige, lakaw lang. Pero Nangurog po kan. Mga distansya siguro mga 20. Nangurog. Sakit ng ikikondrid. Yung palakaw. wala nag-anak na yung bukog sa ano, bro. Gani. Karon at least paminaw, luwag na no. Yana daw yung hawak, yana na daw. Nagtata yung Good. sige. Good. Gani ha, straight kay glawas ko na kay murag galibog ta kalibangon magdili. Gani. Yeah. Goods na yan.